Mel, Ah, asa man dito tayo magtik-tik ani? what? Sa tik-tik yan, bastos man na. Tik-tik ba kanang kaon-kaon kung magbutang og inani, magbutang og mga magdalag nga pagkaon. Unsa man ni si William, oy picnic man na, di man na tik-tik. Aw, picnic di ay, abi na kong tik-tik. Nge, ang tik-tik magsamu ako diyan kay wakwak man na. Ay, wakwak, tinamil, diri na lang ta mag picnic. Picnic. Ah, picnic diri. Ano. Banig, banigi. Banugan na, banigan. Ana. Sa Na. hapin na siguro na siyang kilo. Yam. Dili di hapin ka mong iro, Mel, patakala ka wala mi iro. Bakta ka dire. Sa man na to ni asin na tong sudan yam. Wa man tay sudan. Hindi ba ingon ko si Mama magdalag og sudan? Yamang good ni sudan sa mo balayam kay pobre biyamin no, pero si Papa na pang cash in perminte. Na, mao lagi na ba? O tiri kini tanawa ako na ako'y dala. Ay kanaya kay murag lami na ba? Unsa na kanon na no? Kanon ni bago ni siyang lungag. Sige yan kanayan lami kay na isudan na ni Oh, oh. sige, pare sa ninaw. Ah, pare sa asin. Abriyo. Yes. Mm. Bago ni dungat. Bagong lungag. Nge. Hello. Wala na si Ludmil. Ay tama, man may pamahaw. Sa manaya mo wala magklaro ya moy. Nya, sa mga to ni Mil, wala naman din kanon, maglungag lang tamil. Nga wala man tay bukas yam. Akin na lang asin atong lungagon. Ah, sige, dungat mo taning asin. Dili. Wala pa gid. Malungag man eh, malungag. Sige, apin man nimo silupin niya moy. Paita po rin payaga oy. Putan-on ta sa sarili di puta kita kay way samin. Putan-on ta na ko ulo ba ug baga na ba yung pagupit ta buko kusab. Astilan po ning trabahoan ni. Saan ba ko papalit ko ano samin no? Para matan-on na unang ba ug kamis ba. Ay tama papalit ko Camila. Mila! Pagaling na damel. Sa man. Ipapal na po day sa mo kung si panawag na po. Tawag na pud ka, awan na puko na. Tara na, ay, Papa, na to yam ta. balikan lang tanaw niya. Tara Mel. Pulan kayo, magsigig panugo. Mila! Unsa man bahoy sa naman po. Ikaw ba sige ra mo glag-lag mura man ikaw William dala-dala mo din nimo. Nga nagsabot man mi magtik-tik ni. Picnic yam, picnic. Picnic oh. Ora picnic ka. Sa naman po tayo pa. Suguon ta kami sugo ka diri sa balay din lang ta kasugo nimo kay magsige kag lakaw. Kung ikaw na lang di ay, pulan man. Tulan na tol. Kasi banta rin sa bayag ikaw. Kasi mo ikawaton day sa payag. Sobre nagkarahay diha day. Ano po na yung hugas? Paliti sa usamin nito ko. Ano man? Gusto ko mo tara sa unaw. Gusto na ko may kuha ng buhok. Ako na lang Yan na lang, Col. Ako na itanas Oh, si sige. Minaw, Oh, bay. tanawa. Oh sige daw tanawa daw eh. Nga, di man ako ma-describe pa oy. Ito, kung may pangit ko na, pa di mas pinakapangit. Kana mga baba ganin nyo no pangsilian ko naron. Biyambi na lang ng kwarta B para magpalit ko sa amin. Oh dara. Wala man na. Kaya manip. 20 pila pa sa amin day. Butang pila. Ang kabalo sa presyo, pero sa amin man ka, Col. Oh diha mo sa mga butik-butik ra mo pamalit. Ah, sige, Col. Balik ko pa. to, Col. Sunod pa, magdulam. Eh, pusig panawag pa. Ikaw po dapat di sa ka magsiglaag kay para na ko masugo dayon. Sige na, lakaw na. Mag-exercise ka ba? Jesus, jaban ko ng pangan mo. Ang dakaw na kayo mong upaw ah. Lakaw na. Balik day na kay gamito nung sa amin. Sa nagkampay sa amin, Mil na. Alayang, Oh. nakikita mo ba? Nakikita ko yan? Hala. Sangin. Atuan na kwaon yam, tapos atuan na ning 20. May pabitaw, Mil, kay distritan, ha? O sige. Hindi ko na to. Oh, ngayon na jud yung hila yan yung. Ma, Kal! Asa ano naman? sa amin? Ang bibig ang Nanamin gamiton. nanamin sa amin nakitan. Makitan ang naong niya na. Oh, makitad. Tindot yan ang kamran. Nindot, Oh. oy. Nayatag yam. Darakan! Sa amin! Bra, sa amin, tanawa, oh. Ngayon ko yung munaw pa. Hindi naong din. Adili, uy, yam ko. Naong mong papa. Uy, Ay sabi. Saman, Col. Murag kaila man kuan eh. Ha? Saman na. Sa amin. sabi man na. Ang kabuang ka sa mirror man sa kong motor. Ay, may mali, tumutok pa. Papa, bala ka na.